Mas gipaligon pa sa Police Regional Office Negros Island Region ang ilang revitalized police sa barangay pinaagi sa usa ka summing up activity nga naghiusa sa mga team nga gipakatap sa nagkadaiyang estratehikong dapit sa tibuok rehiyon tumong sa maong kalihukan nga susihon ang mga nahimo sa RPSB teams nga nadistino sa mga barangay sa lungsod sa Calatrava, syudad sa Cadiz, Kabangkalan, Bacolod, Bayawan ug Larina, Siquijor. Diin gawas sa foot patrol ug police visibility, gipasigarbo usab nila ang mga high impact projects sama sa Project Daloy, pagpatukod og mga footbridge ug footwalk ug paghatag og mga solar lights ug livelihood programs. Gilauman nga pinaagi sa padayong pagtinabangay sa mga law enforcement, local government units ug sa mismong komunidad. Mas mapalig-on pa ang panaghiusa aron makabot ang usa ka luwas, lig-on ug progresibong rehiyon. In the heart of changing lives, kini si Brigada Marlene Aranez Albia sa 89.3 Brigada News FM San Carlos, the Music and News Authority.